Maayo nga adlaw mga igsoon, nining atong video karon maghatag kita og husay mahitungod ining pangutana sa atong igsoon si Ma'am Gigi Borja. Mahitungod ining usa ka pastor nga kanunay yung nag-atake diha sa atong simbahan, no? Paminaw na to. Sa kadaghan sa simbahan, Katoliko pamanjud kuno maoy among atakihon or initan. Nganong diha mangyod kanunay ang among atake tungod kay naa diha ang dakong pagtudlo sa kabakakan. Naa diha ang dakong bakak nga pagtudlo number 1. Nagtudlo sila nga ang simbahang Katoliko gitukod ni Kristo. Pero walay mabasa sa Biblia nga si Kristo nagtukod og simbahang Katoliko. So may igsoon supak siya, no? Kay ang atong Ginoong Kristo wa kuno magtukod og simbahang Katoliko. Ang atong tubag ana is usa na kadakong bakak. Og dili gyud ikalalis nga ang simbahang Katoliko suma sa Biblia kumo kay kini iya ni Kristo daghan gyud ang matake niini. Dili na angay ka pangutana tungod kay nahisulat sa Biblia nga daghang matake sa iyang simbahan. Diha sa balaang kasulatan, ang simbahan ni Kristo sa unang panahon gitawag kini og dalan nga agianan sa pagkabalaan. Diha sa Isaias 35:8 matud pa, og didto may usa ka dalan og kini agianan sa pagkabalaan. So dunay agianan o dalan sa pagkabalaan. O nga kini nga dalan suma sa 24:14 sa buhat, usa kini ka pundok. Gitawag kini pundok. O nga kini nga pundok kung dalan sa pagkabalaan, daghan ang nag-atake niini bisan diin. Suma sa buhat 28 versikulo 22 ingon ani atong mabasa. Kay mahitungod nining maong pundok o dalan, kami nasayod nga kini ginasupak bisan diin o bisan asa. Buhat 28:22. Naipatik sa balaang kasulatan nga ang simbahan ni Kristo, ang dalan gitawag og pundok. Daghan ang motake, daghan ang mosaway. Moingon nga kini sayop. Kay matud pa dili kuno si Kristo ang nagtukod niini. Pero kinsa man ang nagtukod sa simbahang Katoliko ug dili si Kristo? Ngano nga ang simbahan sa tong Ginoong Hesukristo Katoliko? Tungod kay ang Dios Katoliko. Naa sa Isaiah 66:1, ang langit mao ang akong trono ug ang yuta mao akong tumbanan. So Catholic. Catholic means universal, lukop tibuok kalibutan. Mao nga diha sa pagsangyaw sa maayong balita, nagsugod sa Jerusalem, Lucas 24:47. O gikan sa Jerusalem, gilalin ngadto sa Roma, ug Roma ngadto sa tibuok kalibutan. Roma 1:7-8, ang simbahan diha sa Roma hinigugma sa Dios, pinangga sa Dios, ug ang iyong pagtuo nga taga Roma nasangyaw sa tibuok kalibutan. Catholic. Mao gitawag kana og Iglesia Katolika, kung simbahang Katoliko. Kay Katoliko ang Dios nga nagtukod niini. So karon atong tukion, atong paminawon kung unsa ang nakasulat sa kasaysayan, kung kinsa ang nagtukod sa simbahang Katoliko o kinsa ang unang obispo niini. Pangutan-on nato ang Google, no, mga isuon. Paminawon nato. Who is the founder of the Roman Catholic Church? So, to clarify, you're asking about who founded the Roman Catholic Church. While Jesus Christ is considered the founder of Christianity, the specific organizational structure of the Roman Catholic Church, with the Pope at its head, is traditionally attributed to St. Peter, who is considered the first Pope. Does that answer your question? Klaro kay tataw nga ang nagtukod sa simbahang Katoliko mao gid si Kristo ug ang unang obispo niini mao si San Pedro. Mao nga sakto ang panudlo sa tong simbahan nga si St. Peter mao ang the first Pope of the Catholic Church. Wa gyud lain. Mao nga ang pangutana kung si Kristo ba ang nagtukod sa simbahang Katoliko? Walay lain, si Ginoong Kristo lamang. Ang nakasulat diya sa Biblia sa Mateo 16:18, si Kristo nagtukod og iglesia ug unsa man ang iglesia ha, Katoliko nga iglesia. Gitawag kanag Holy Catholic and Apostolic Church. Ug ang unang obispo niya na mao si San Pedro, the first Pope.